A blessed day mga readers and listeners sa UCnian Freedom Board. Thank God for today kay nakamata pa kakarong adlaw and makapaminaw ka aning one of the popular confessions diri sa UCFB. So without a further ado, let's get started. So this confession is entitled #Adam and Eve. Hi, it's me Eve, not my real name. Gusto lang na ko i-share akong story sa inyo with my afam. Long story ahead, but I can assure you guys that it's worth to read. Daghang salamat daan sa inyo labi na sa admins. Let's call him Adam. Nagkailami sa dating app. Actually, ang purpose rin na ko atong nag-install kog dating app kay para malingaw akong kaugalingon. Kay fresh from breakup ko ato zay. Buang akong ex, kay murag kagang, lami kay magmaoy pero ako'y kamauyan. So mga to, gilingaw-lingaw na lang na ako akong kaugalingon sa dating app. Duh, abi pa lang. Mga to, mga 3 days na akong in-explore ato sa dating app, ubay-ubay na pud akong nakasturya. And then, nikalitra gawas ang pangalan ni Adam sa ako ang notifications. O gilantaw na ko iyang mga pictures. And legit man sad kay verified man iyang account. So mauto, Sir Storyami, Australian siya. And then I found out na he was looking for his fiancé na wa na'y paramdam. Namiya lang. Walay contact. Walay proper breakup. Basta kay gibiyaan lang daw siya sa badge. Dili daw niya maingon na bulag na sila kay wala lagi proper breakup. In love siya sa bae kay obviously, willing daw siya mobiyahig balik diri sa Philippines, makitaan lang siya. Sana all Ngano gid na pangbiyaan or di ba kahang binuangan ni mga taong seryoso mga bagag naong umurag na kuyawan ko sunod niyang gisulti. Could you please help me? Don't worry, I'll pay for everything. Og ako ato, syempre no, ni ayaw jud ko. Hello, kinsay buang mauban og taong di nimo kaila pa kaayo. Og ni ana siya na magila-ila sa daomi. Umurag nakaginhawa ko ato gamay. Dili ka magpakatakagdas magmads. Almost 1 year namong inistorya, nakailan na nako siya murag mga katunga. Butan siya. And gwapo si Adam, swear. Pero puyo na to akong tinggil kay ato mga panahona. Wabaw ka move on totally sa akong ex. Labi na natong 2 months after our breakup. Na dayon siya gipuli. Sakit pero sagdi lang kaya ang iyang gipuli na ako kay mura man sag si Squidward, so okay ra. Kabalo si Adam sa story sa akong love life. Maong ana siya, sa kuha pag musugot na daw kog tabangan siya, buhaton daw niyang tanan para makamove on ko sa akong ex. Char, sure good. Anyways, I was 23 that time and he was 30. Year 2018, nisugot kong tabangan siya. Wala pa sad niya gilet go iyang Filipina ex, fiancé atong mga panahona. So padayon gihapon sa plano mga dzay. Lipay kay siya ato og ura-uradang nagpabook og ticket. Atong mga panahona na ako Starlock, pero taga Davao jud ko. Nya iyang ex kay taga somewhere in Davao Occidental, suma pa niya. Tila na ko isulti ang exact place kay daghan ko kaila diri. Ano day siya guys na nagbalik-balik na siya Mindanao before. Pero kutob Davao City ra siya. Among sabot, kay sunduon na ako siya sa Clark Airport og 8 p.m. Kay 8 p.m. yung arrival pero naabot mi dito as akong uyan og exact 7 p.m. Nangulba na kog sugod tong nagland ang eroplano na iyang gisakyan. Kinsa pag di mangulba no? First time daw ko ni makigmeet sa taong sa online na nakaila. Ya basin malimtan ako mga kinakusgang English ba niya. Magangat anin, buang. Mga 15 to 20 minutes guro nakagawas na siya sa airport. Daghan kay tao ang nanggawas pero siya jud ang una na akong nakitaan. Kay taas kaayo. Ug dangas pero gwapo kay. Haha, abi na kog di ko niya ma-recognize dayon pero ni wave siya dayon pagkita niya sa kuha. Tas nagpaspas og lakaw na kulang na lang mudagan. Kaingon jud ko atog sa kay sayop aning tawhanang nang gibiyaan siya way rason. Non-verbatim. Hey, you're early. Gihag ko niya. Nakuyawan jud ko ato. Atik-atik para ibigin, char.
Ako, yeah, I was here maybe 30 minutes before your arrival. Atik-atik. Siya, you must be hungry. You wanna eat something? Ako, ano, I'm fine. Sure, good. Siya, you sure? Ako, yeah, but you can buy some food for yourself if you're hungry. Siya, no, I'm okay. Ug ni-approach na mo akong angkol. Kaya ang mga baggage siya ni Adam kay ikarga na sakyanan. Sa pagbiyahe na mo pagbalik og Tarlac, makita jud nimo na buutan kay siya guys. Vibe na din sila sa kong angkol. Sabay sa tama ba? Nya ginatry sad niyang magbisaya maong nalingaw og tama na akong uyaan. Hanginan pa biatong ni otro akong uyaan. So fast forward ta. Napabook na pud mig flight padulong Davao. Actually, giingnanan ako ni siya nga madiritso na lag Davao. Masunod na lang ko. Pero di man siya, gasto-gasto ra. Balag ko kagod. Iya man sang gasto, ay problema. Pero uloy pud uy. Fast forward. Naabot mig Davao. Nanguli sa misbalay na mo dito as Davao o gipaila-ila na ko siyang mama. Natulog mig isa kagabi sa balay. Pahuway sa daw no kay kulang pa siya pahuway gikan sa biyahe. Pagkaugma, biyahe din mi. Gibili na lang sad namo among uban gamit dito ug ang mga kailangan na lang among gipangdala padulong biyahes, Davao Occidental. Sa mga wa kabalo kung aha ng Davao Occidental, hapit na siya tumoy sa Mindanao guys. Commuters pa mi ato guys, pero dili man stressing kay gamay ra man among dala. Mauwaw gihapon ko makigstorya ang Adam, uy pero Carrie. Ha, how are you to find out jud sa pagbiyahe namo? Sige siya storya, non-verbatim. Siya, what do you think would happen if she sees me? Ako, maybe she will be surprised. Siya, I'm nervous. Ako, it's natural, but I got your back, don't worry. Siya, thank you, Eve. Nasmala siya. Pag-abot na mo sa unang bus stop, sige nagpanghuyab si Adam. So anak ko siya na matulog na lang sa pukawan na lang nakoghapit nami. Mao to natulog jud siya. Taod-taod iyahan na lang jung gisandig iyang ulo sa akong abaga. Ang ginahuna lang jud nako ato kay bas wala siya katulog gabi. Hoy, i-behave jud nato akong utok mads, abi pa lang. Fast forward. Nakamata siya sa last na bus stop. Taas-taasad iyang tulog. Kay banabana na ko ubay-ubay jud tong bus stops. Mga isa ka oras na lang abot nami. Okay, nagulba na siya. Excited daw siya pero namugnaw ang kamot. O pagano'y may kaabot ha? Fast forward. Finally, abot na. Detailed kayo eh. Pag abot na mo, toot-toot. Ya pa kay siya. Ay nakabaklay kay bawang hastang inita. May man siya no. Kay di mangitom kita ni. May ngamping-amping sa panit. Ako. Hey Adam, come here. Don't worry. This place is wide. She must be somewhere else right now. Just walk faster. Kaya hasta jong inita. Pero mo siya naglutaw. Familiar na pod ko atong lugar kay naabot mis akong parkada diri road trip sa una. Ug naa sad diri ang pag-umangko ni mama na among dayunan unyang gabi kung di pa na mo makitaan yang ex karong adlaw. Parentes kinabuhi na to ani. So ako, gibiran lang na ako siya dzay, kaya ay kay siya nakabaklay, kapoy biya kay apply og rejuvenating niya. Init-initan ako sa buang kalabad sa head. Naabot mi didto og mga alauna sa hapon so taas king adlaw. Ug wa ko kabalo kung aha mi magsugod og pangita labi nag ang iyaharang nabalaan kay duol og eskwelahan ng balay sa iyahang ex. Stressing. Sa kadaghan bagot eskwelahan dito as oy aha mi magsugod. So sige, ipang-adto na mo ang dugol na eskwelahan sa bus terminal. Ipangutan na jud na mong driver sa tricycle na among gisakyan. Napay, manggahi jud imong tuhod kay halos manasmag naglaing tricycle. Diyos ka Lord, parang kauban murag naglotaw. Naadto na namo tanang eskwelahan pero wala man, oy. Kunahon na jud ko atog basig lahi na lugar ang gisultis babae sa iyaha. Isa na lang ka eskwelahan na among waan adtuan atong adlaw. High school. Nagpahuway siguro mi oy. Sakto nakapahuway mi kay ni out akong igagaw sa trabaho niya mao to nagpahuway sa mi. Yaan ang gabi una nang hinuktok ra siya lalom kay gihuna-huna. Non-verbatim. Ako.
Don't lose hope, Adam. We'll find her tomorrow. There's one more school and I'm sure that she's there. Sia, are you really sure? With teary eyes. Ako, of course. My guts are telling me that she's there. Maybe you didn't know, but my guts are never wrong. Then moto ni smile siya. Sia, thank you, Eve. I wish I had met you earlier. You know, I was wondering why your ex-boyfriend left you. Wala lang ko nibawo sa to kay basin aha pa may maabot. Sakit pa biya maski muratog halwan akong ex. Fast forward. Pagkaugma ato nangadto din mi sa last school na may na lang jay paglaom namo. Grabe akong inampo ato na may taga didto jud siya. Tanan nagurong santo ako nang natawag unta na ay nakailan ni dito unta jud. Pag-abot na maskwelahan nangadto din mis mga balay-balay nga duol dito sa area. Og ang gipangutana kung kaila ba sila tong bayhana. Gipakita sa namong picture niya na gisend niya kang Adam sa una. And good thing kaila sila. Isa ka sari-sari store among giduulan na murag chismosaon pud tong naong sa ante. Ha, char. Nakaginhawa jud ming duha ni Adam. Pero ang nakanimal sa tanan kay naa na daw siya which is layo-layo gawas dito sa mismong part sa Davao Occidental namong giadtuan. Ug ang pinakalabad kay minyo na siya. Diyos ko Lord! Naglibog ko kung unsaon pagsulti kang Adam kay for sure masakitan jud siya. Since ako ang nakigstorya atong mag-ingon sa among minyo na siya, binisaya jud wa maasabti si Adam. Sa mo to kalabad akong ulo no? Napay dagino to na tong brain cells. Ang nasakitan ko for him, naluoy ko niya. Imagine he flew all the way here from Australia just to meet her and maybe nila umpod siya na sila pa. Na naapay kasal mahitabo. Na naalang siya rason. Pero minyo na di siya salain. Kaya nagpropose pero lahi ang gipakasalan. Kisa bagay mo lupad para lang mangutana sa rason. Oy, nga nganong wa na'y paramdam. Diba nga pwede raman unta siya mangitaglain? In love jud siya. Ang akuan na lang ingon kay she's not here. She's in I got her address. You wanna go there now? Siya, of course, let's go. Lipay kay siya maski biyahe na pod. O panako siya masulti nga minyo na yang giisip pang fiancé. Lisod kayo prangkahan ng taong in love swear. Mas lisod to nga sitwasyon kaysa mo take kag exam nga way review. Fast forward. Nanakay mig bus na pod padulong sa lugar sa babay. Nanganaog mi sa crossing padulong og clue. Tourist spot ni siya dito Just kalor na agan jud ko. Lepay jud kay siya guys. Sigir siya tisngi samtang gabiyahe mi. Nanakay na pod mig tricycle pasulod og. Since didto man ang gitudlo sa kong auntie na murag maro motimbang og isda sa palengke. Ninaog na sad miss isa pa ka crossing kay para didto na nako masultian si Adam sa sitwasyon samtang gabakliming. Ako, Adam, I have something to tell for you. Sia, what is it? Are you tired? Let's hear for a moment if you're tired. Ako, no, I'm fine. Sia, why? What is it? Ako, the thing is, the one that you're looking for is already married and has 2 kids. Kitutukan na ko niya ato. Ako, I didn't know how to tell you earlier because you were too excited and happy. Huwag hapon siya nitingog ug nagsugat ng kilay. Ako, I don't want to ruin your mood. I'm sorry, I didn't tell you immediately. Niduol siya sa kuha o gitap akong abaga. Siya, it's okay. I understand. Tas nituloy ang luha. Dito muragi kumot akong kasing-kasing. Nasakitan ko, oy. Pila ka oras yang biyahe from Australia, tas biyahe padulong Davao, tas Davao to, tas maurayid niya yang maabdan. Siya, let's go. Don't mind it. I'll just go and see her. And we'll go back to Davao to get some rest, okay? Don't mind me. I'm okay. Tas nismile siya, pero nagtuloy yang luha. Namaklay mi, og finally naabot na mi sa balay kung nagpuyo among gipangita. Mangayo na unta ko, saktong may pag-abot sa babae og yang bana nagmotor paglingi na mo makit-an jud nimo na kuyawan ang babae.
Surprise! Gulat ka, no? Si Adam, pulo na kagmata pinugong sa luha. Inawag ang babae sa motor tas kipaon nagsulod iyang bana tas niduol siya sa amuha. Sige, sulod na lang che, kaya basin mag-volleyball pa mo, niya gamit plato, yahong og kaldero, pagbabalani mo kung kinsa ning laki na akong kauban, buisit. What are you doing here? Manay unang nigawas siyang baba. Tiyaw mo na? Wag na, oy. Non-verbatim. Adam, how are you, Baji? Answer my question first. What are you doing here? Adam, I'm here to see you, fiancé. Baji, how did you find me? Adam, she helped me. Giling ko niya. Kaya naara ko siyang likod. Ni wave ko ako pa. Baji, Adam, we're over. I'm married. Adam, I know. And if you think that I'm here to get you back, you're wrong. I can see that you're happy with your family now. I don't want to ruin that. I just want you to tell me your reasons why you left me with no explanations, no goodbyes, or proper breakup. We're about to get married. Baji, goodness, Adam, why would I? Can you just accept and move on? Nihilak ko si Adam dito as a part pag-ingon niyag accept and moved on. Italikod na lang siya sa babae niya na ning hawak. So, isulod na ko eh. Di na ako carry ang kaway batasan niya. Rason na naman ang tigipangayo sa tao. Uy, lisod ba din ay hatag? Lami kay kutukutuhon behana kakapugong rig ko kahilas ni mo. Ako. Adam, could you please give us a second? Wala siya ni tingog, so gi-consider na nako to na yes. Ako. Te, bisaya tas bisaya, aron di siya makasabot. Kabalo kung wala ko sa lugar na maglabot-labot ani. Pero di nyo ako magwantag, ipaabot ko ana niya usa ka to igugto nga. Kabalo baka kung ikapila na siya nagbalik-balik og Pilipinas? Specifically diri sa Mindanao para lang pangitaon ka? Kiyunahuna niya na basin na kay bugat na rason nga nang wala ka nagparamdam. Niyas kasi ang proposal to na sa Australia, remember? So mula jud ang tao. Kung di unta nimo siya gustong pakaslan, waunta nimo dawat yang proposal. Or kung nabag-uman nimo nahuna, giingnan unta na nimo siya. Wa ka makonsensya. Karang giapas ka diri, mabalaan na lang nga minyo na day ka. Ya pangayuan kag saktong rason wa ka ihatag, ngano? Baji. Rason? Lolo ko niya. Gusto na ko siyang pakaslan. Pero kung uli ko diri sa Pilipinas, kagipaon na ko niya kay maapas sa daw siya. Wa siya kaapas dayon kay kuno na ikalit-kalit na nahitabo. Emergency daw. Dugay kayo siya. Si, kana kong bana karon, siya'y nakauban ako tong naguol ko kay sigig saad si Adam na maapas pero wala. Wala na mo to yung na mahitabo na mo. Nabuntis ko. Og andam ko niyang panagutan. Gipakasal mi sa mga ginikanan og didto na ko giputol akong kontak ang Adam. Naula kong isulti sa iyang tinuod. Kay maayo kay siya na pagkatao. Ikaw nalay bahalag ingon sa iya akong side kay sakit kaayo. Gipanggasan ako sa Adam. Pero na ako'y pamilya karon. Maong hangyo lang nako. Panglakaw na mo. Kay basin maura na awaya na mong managtiayon. Ug mosulod na unta siya sa ilaha. Naghilak na punto siya. Pero since animal man ko, ako, ay yung engagement ring. Ako na lang sangkwaon, basin mo pang maprinda. O gaya kog paloy-looy, kay wa na kato nga ang kasakit nimo sa gipalos nimong Adam. May ka kay naminyo ka, nagka-family ka, na happy ka. Pero kaning isa, wa jud ka na touch sa imong rason kay mali jud kaayo. Maski asa na ang gulang tan-awon pareho tang Pinay, pareho tang babae, pero di ta ka masabtan. Abi na ang sing-sing aram ang lakaw nami. Nakuha man sad namo ang engagement ring, nagikuha pa niya sulod sa ilang balay. Good thing, wa niya giprenda. After ato gibiranan ako sa Adam og nang lakaw nami, luya kay siya. Sig tulo iyang luha. Do you want to sit here for a little while? Nitandor siya. So naglingkod mi sa kanabitang bangko na taas na kahoy na ginilingkuran sa itong mga angkol pag mag-inom niya, mag-concert sa budyokihan. Ako, no one's here. We're alone together. Let it out. Cry. It's okay, no one will see you. I'll close my eyes if you want. Nitulo iyang luha og niduko siya.
Itibi siya taman, guys. Don't get me wrong, pero cute kay siya tanawad itong part. Sana all ay hilakan. Gihilakam sana ako akong ex. Pero tong na-realize na ko na mura dahil siya nukos, nagmahay jud ko gisayangan ako kong luha. Adam. I thought I was ready to see her again. Ako. Let it out, Adam. I swear after that, you will be fine. I don't know, pero sige, normal na nis mga kano na mugakos pag ma-excite pag all or what. Kaya nagako siya sa kuha ato. Awkward, pero sige, gitap-tap na lang ako yung likod para comfort. Naluoy jud bitaw ko niya, uy, grabing pasakit. Believe kay ko niya pod kay maski ging ato siya siyang ex, wala niya gibastos siyang ex or gipamalikasan, as in buutan jud kay siya. Human na tong emote-emote, smile-smile, siya gamay, sir storya na, hantod ang abot mig Davao. Gituyok-tuyok pa na ko siya city, gilingaw-lingaw, ug happy ko kay nalipay sad siya kadiyot. Di ko gusto makaroon na ako na siya na yung atot tanang Pinay. Maguba atong image mga sized. Then after na magtuyok sa Davao, after 2 days, pabok na mag-ticket pabalik og Clark. Iyan na pong gasto. Pero mura nagwala siya ang mga nagasto. Diyos ka Lord. Pag-abot na mag-Clark, nagpahuway sa ako kay mura gipamaulan ug taman akong batiis. Si binaklay sa Davao, accidental lang daan. After 2 days na pod, flight na pod niya balik og Australia. Pero before siya nilakaw na siya giangkon nga ni sayo gud hasta bitok na ko. Non-verbatim. Siya. I thought I couldn't be like this again after what happened. But look at me, Eve. I'm amazed how you turned me into a person I never thought I'd be. You made me realize a lot of things. You didn't laugh at me when I was crying like a little girl. You're the most wonderful person I've ever met. And how I wish I would have met you earlier. And I have to tell you something really important. I like you, Eve. I'll come back soon and see you again. You don't have to like me back now. I'll make you like me soon. Wait for me, okay? I haven't fulfilled my promise to you yet. Thank you, Eve. I'll miss you. Na-feel na ko na namula ko atong tayma. Gihag ko niya o nisulod na sa airport. He didn't let me speak before he left, but I really wanted to tell him that I like him too and I will wait for him to come back, even if it will take some years. Mao na gisulti na ako sa akong kaugalingon paglakaw ni Adam. Dili lisod baruga ng akong gisulti, kay wa sa nagbag-o si Adam. Siguro, ang nagbag-o lang ka everyday niya, ginaparamdam sa ako na seryoso siya sa iyang gisulti sa ko. Oh my God, Adam. Ignar og pakaslan ako ni mo, ha, kay magpasok ko na din kong gown. There are a lot of things to brag about Adam. And if you would ask me if how he is as a person, well, makita naman niyo itong sa last confession ako. He's really one of a kind. So, mato siya guys, 2 weeks after niyang nilarga pabalik og Australia, nag-video call mi ato. Ako ra isa sa balay ato mga panahon na kanang lakaw silang antig yung duha ka children. Trabaho sad si uncle. Home alone, trada na to zay. Mato, Sir Remy, sa dihang na ni kalit og doorbell. Char, doorbell? O bita may doorbell zay. Nawag bita oy. LBC ra to zay. Naabot na tong gipapadala na kong mama ng mga personal stuffs na ko from Davao. Share ko lang good oy. Gipalongan sana ko si Adam. Pagkahuman na kog pera magihatag na nako sa driver iyang gipapirmahan. Alang online sad kay kwaon na ko tug appeal. Sa pagtunol na ako, nakita na ako akong ex ug yang gipulis ako sa pikas karsada. Nagbaklay. Mura gid tuog baklay ning ano malaw? Baklay na murag mga artista kay pa slow mo, shades pa bro jug buta. Kalood, ge. I-feel pa mura bag predator imong kuyog. Stay strong mo ay. Duh. Isulod na ko sa balay og padayon ang kinabuhi. Ing ato gihapan na mong style. Video call, chat-chat, igat-igat, char. Hindi to, pila. Why siya nagbago? Consistent kay siya bayat. Saltii lang ko ninyo, kaya ako na yung propose ani para madali ta.
Speaking of proposal, ang katong engagement ring nga gibawi na ko sa ex ni Adam kay naasa ko Gitunol na kog balik sa yaha the night before siya niulig Australia pero wa niya gidawat. Hipusan lang sa daw nako. May rapod kay kung manginahanglan kog cash, ako yung prendali. Char. Anyways guys, wa pa na si Adam sa ko among ay ko niyo sa mukha. Months passed, year 2019. Decision siya balik na po diri sa Philippines. Excited ko of course, kinsa bagoy dili. Remember what I said? I'll wait for him even if it will take some years. I'm willing to wait. Mas maayo nang maghulat ka kaysa magdali tas biyaan ra di ay los ni mo ex mura kag si Aquaman na low quality ba version kay nahubsan og tubig ng dagat. Fast forward. Month of July, year 2019, 10 a.m. For the second time, gisundo na mo siya sa Clark. Para sa una, gwapo gihapon siya, taas gihapon, butan gihapon, og siya gihapon, char. Og sa makausab, samtang gabaklay siya pagawas sa airport. Dako kay siya gisi, pagduol niya sa kuan, igakusdain siya. Pero this time, mas got yang gakos. Lord, di ko hindi gihapon siyang para sa kuan. Di ko masugot, ha, char. Siya, I missed you, Eve. Oh, katingog, lens kay mo bawas kog I miss you too, kaalawra. Siya, did you eat? Ako, no, not yet. Siya, we should eat here first before going back to Clark. Uncle, no, my wife already prepared our lunch for us. Moto ng lako na may pabalik og Tarlac. Well, gabiyahe. Sige na siya smile na ikaw na lang ma-awkward kay malipayan kay siya tanawon. Gakong uncle, as usual, hangin ang gihapon. Ang gawas ng mga kinakusgang English, maulaw lang ka usabat. Pag sila mga storya ka, masuko man akong uyuan pag binasayon ako siya. Amerikano day kakol, Joseph? Haha, I love your Bisaya accent. Say it again, please. Call Joseph. Fast forward. Pag-abot na magbalay, saktong paniud to. Amuragig na ay festa sa balay ato kay daghan kay gihanda kong auntie. Gipanggawas pa niyang mga kinakusgang Pyrex. Wow! Yang ending niya ako'y pahugason. Ka very good Walga kaon, sige silag tabi. Pati akong duha kay agaw magapi-apil, auntie. How long would you like to stay here in the Philippines, Adam? Adam, I'm not sure, Aunt. Uncle, that's not a problem, my friend. You're always welcome here. Adam, thanks, my friend. Nangyang ka sila, Chay. Plano na mo, mutuyok siyang Tarlac for 2 days and then humana na mad to make ang mama sa Davao. May plano niya, so be it. For 2 days, gituyok-tuyok na mong Tarlac. Bulsa River, Maria Cristina Park, Bamban Museum of History, Death March Monument, and San Sebastian Cathedral. If mo visit mo Luzon pohon ay kalimti ang Tarlac. Recommended ko nang gipanulti na ko diri sa spots. Satisfied man sad akong bibi, so sige lang, mabahalag na goal na ko sa akong panit. Isip tao ay kapoy. Piya kay signudo do mga whitening products. Mahal ba kay Rejuve set tag 300 plus ang isa. Kapak niya. Huntay mo tas init sa adlaw kalami manong la pero basin na kay mamenyuan po na lang. Fast forward. Clark International Airport. While gahulat mi sa mong flight, siya siya yaw-yaw. Non-verbatim. Siya. You know, when I was in Australia, I thought I wouldn't be fine. I thought that I would be lonely because it's different having you around. You know, I'm glad that I didn't hesitate to ask for your help. You cheered me up, Eve. You were just there. I almost laughed when you said that you got my back because I've heard that from a lot of people already. But they were just empty words. Just empty. I didn't even think much about her, you know. That girl. I did think a lot about you. If I can still remember what I told you, those were real. Pero yung mata kay naa sa mga gatimbang og bagay siya tanaw. Nismile ako. Kilig ko'y alangan ang kunang dari girls. Ako,
I'm glad that you're alright. I'm happy that you chose to handle yourself that way. I just gave advices, you know. You're the one who decided for yourself. You had choices. You could have ruined her family, but you didn't. You could have told her husband that she's your fiancé, but you didn't. I'm proud. That only shows how amazing you are as a person. Sige. I owe it all to you. Ako. Thank you, but no. You did all by yourself. Yes, maybe I just help a little. Nismal siya sa kuha. Nibiyahe na may padulong na pud og Davao for almost 2 hours. Gisundo mi ni mama sa airport sa Davao og nidiritsog uli sa balay para maniudto kay alas 12 na minangabot didto. Fast forward, balay. Non-verbatim. Mama. What's with a sudden visit, Adam? Adam. I just missed the Philippines, ma'am. Mama. Then you should have just visited the other tourist spots here in the Philippines. Why did you choose to be here instead of going to Palawan, Siargao, or Boracay? Adam. I made a promise to your daughter, ma'am. I'm actually here to formally ask for your permission, ma'am. Can I court your daughter, Eve? Jay, happy jud ako matulo ng bukog sa sudan ang gihabhabo ang jud kay siya. Straightforward kang dangas eh. Sumot dito yang tuyo nga pag-ari di ay lamian ni mo kutokotohon ay di katawag gud si mama atog slide kay kibaw mo katakong ex Pinoy to ha naras Pilipinas friend silang mama sa FB pero maski kaswa wa chuto na nang hid kang mama makistorya raman ganit akong mama igpugso na ko mura jud gwapo mura biyag nakatulon og silupin mama. I like you. Ma, kuan na. Ay, nakong ilugi. Mama. Nak, masipag wa ko gyud to ani karon nakpasar na kay ni school Tung unang adto lang ani dire makita man nimong maayong tawo ni. Nangatawa ming mama kay bitaw tila man gud higpit si mama sa ko when it comes to uyab. Basta dili lang sa jud isurrenderang bandera ng bataan without marriage. Wala ni garbo gyud nako. Adam. I really like your daughter, ma'am. Gitan-aw siyang mama. Ako. But Adam, why did you ask for her permission first without telling me about this? Adam. Because that was the Google said. It says that in order to get you, I should speak to your parents first. Mama. That's good. Pero nara gyapon sa imuhang desisyon nak. Ikaw kung magbinugo pa kag buyan pa nimo na. Tanga biya kay ka mura kag gwapa. Makita biya gud nimo staw ang sinseridad. Ipadako ka na mo sa imong amahan og tarong mang tarong nga sa mga desisyon nimo sa kinabuhi kay basin masagpaan ta ka. Mapagani ko katingog ha. Nagtugo rin is mama nalalim magsigbrik balik og introduce sa kagulingon. Ipush natin is Adam. Sapay dugayan. Kung pwede palag, sugto na diritso maski pa ng uyab Char lang, behave ta. Na-amaze sad ko nga nalipay ang gikilig kay sa tulon ako ka ex katora ko kasulay og ang ato bitaw LR pag tinud-anay kay sa dodolo lang as in nindot kay feeling after ato since nakuha naman niyang loob sa kong airmats nagsugod na sad siyag panguyab sa kuha na boyfriend material kaayo ay dili husband material jud limpyado, kiba mo luto, buutan, respetado, gwapo. Hoy, unsaon? Isa kagabi gipaadto na ako mga barkada na ako dito as Davao. Ipapalit na ako silang mga ilimnon kay get-together na podto og ipaila-ila nasad na ako. Si Adam sa ilaha kay wala ko siya na paila-ila katong last na mong adto diri. O gituyo jud nako to dili para hubugon akong kaugalingon kundi hubugon si Adam. Oy, nagunahon na magdimahong. Ako arang hubugon para makita na ko yung batasan pag mahubog siya. Kay basin diri mo gawas yung tinuod na batasan ba? Ana biya na. Fast forward. Nagsugod na mag-chat. Kibaw na si Adam nga di ko magpalabi. Kay ako'y atiman sa mga barkada pag mga hubog sila.
Pero giingnan ako siya nga sabayan sila para malingaw sa siya. Mao to, sa daling storya, nangahubog na silang tanan, sila Glay, Don, Lynn, Kate, og Jess, na mga babae, nangatog na. Si Ranog Adam na puro laki, nag-heart talk pa, pero hubog na. Tinood na mga pangalan ni sa mga barkada ang naadere. Dugay kay sila na human og storya. Pero kalma lang. Daghan kay hangin lagi. At least dito anak ko na okay ras Adam pag mahubog kay behave. Way samok. Di maoy. Dito na lang ako sila ipatulog sa sala oy. Di lali magbalhin og mahubog sa kwarto yachts. Mura kag napas anong drum na purog tubig ipanghabulan lang nako sila. Butan magihapon ko, di ba? Fast forward. Pagkaugmaan na alas 5, nanay nanuktok sa kwarto, manguli na daw sila. Nayabag. Ako, manlag ta ba? Glay. Aman. Don. At kuan. Ang gisadya sa buang kay tong tourist spot sa lugar sa ex ni Adam kay pertijong bitong ninduta dito Tagbo kog balibad nga lahi na lang ani. Nana. Pero tong si Adam ilang giingnan ni sugot ram po ng buang. Di okay. Pagbida ay. Fast forward. Samtang kabiyahe me, sige kog tan-aw kang Adam kay hello. Dili inot ang memories namo atong tong first time namo at adtong lugara. Kalami lagi mabalik sa agi. Pero mura man siya wala siya oy. Vibe na sad sila sa mga barkada. Amo tinuod ba ka ditong iyang mga katawa og piki gamay? Van di ay nira namong dala ato mga dzay maong wa nami naog-naog. Pag-agi na mo sa balay sa bae, mingaw man, murag way tao. Gitan-aw na ko sa Adam pero lami kayong tabi-tabi niya sa mga barkada. Char ha? Kalimot na kaning lugar. Pero sige, mas maayo na. Kalimtin lang sa timong ex ni mong murag si Dugong. Og nangabot na mis dapat na mong atuan. Hindi jud kay ni siya na spot diri. Pati si Adam na amazed. Perting lisura sa dalan pero worth it kaayo kay relaxing kayong view. Samtang gipang naog nila mo mga dala kauban si Adam, ako nangita kog CR kay yachts. Taas kayong bahay, wayon honong. Mabutuhan akong pantog. Good thing, naitindahan dito Bayrog dos para maka-CR. Business is business ay masigkuan. Okay sa mga to enjoy kay me. Nay nang abot nga laing grupo, duha ka buok. Halata na dayo rasad. Mong kiber padayon ang kinabuhi. Tadtaod na ka-decide me nga mga on. Ano kahaning bation jud kag kagutom after maliyog dagat? Anog ba silag karne? Nagkinilaw. Sabay kunyo kay gimingaw na sad ko atong mga pagkauna. Ug syempre di mawala ang soft drinks ug ice. Pero kay kalimot mo mighapit og ice. Mamalit ag ice anis pinakaduol na tindahaners diri. May lagig na ice. Kung na for sure mahal king patong anaraba na. Kaming tulo nila Glay og Don ang ni volunteer na mo palit og ice. Hay sabig kami mga limpyos kan-anan humagkaon. Ha, advanced mindset ba? Pag-abot na mo sa tindahan, mura jud kog kitag ungo pagkakita na ko sa tindera. Guess who? Ang ex ni Adam na murag katong nakidnap kang Rapunzel. Lah? Lahi mo gutong tindira ganyan katong nangihi ko. Ahak. Mao to, since taghan ng ice na mong gipalit, nagtagsatag sa migunit nila Glay. Para nauna sila glakaw. Ako ang naiwit. I didn't expect her to talk to me after what I did to her, but expect the unexpected, ika nga, non-verbatim. Siya. Overnight mo dere? Ako. Oh. Siya. Kamusta naman mo? Ako. Okay ra. Siya. Ana ra jud ta magtinabangay. Ako. Magtinabangay og. Siya. Kibaw man kung na-purpose imong pagtabang kang Adam. Ako. Alang nga mo tabang ko goy purpose na yabag. Siya. Gani, kibaw man sad kog salon mo siya. Ha? Time sa, kay magkatawag yapon ko makahinamdom. Ako, la? Lain lagi ka? Siya.
kinsa ra man gay magtinabangay kung di kita ra pong mga Pinay. Ako, sige, sabot pasabot ni mo te. Siya, sus, kabalo man kung gihimo ra sad na nimong ATM. Suya, jud kay ko atong pag-ingon niya to like, bahan nakalamig kay sa lumsas dagat. Lamig kay mauban sa kong ex, ang murag tadpol, Ako, time sa ha. Dili ko nimo sa amin. I don't want to tell you this, but we didn't let Adam spend a penny on this trip. This is my treat. Why would I ask for money to him if I have my own money? Why would I ask something from him if I'm capable of giving that to myself? Dili ta pariha, okay? I love Adam, not his money. Siya, pag sure, imuha ning treat, so gituyo ni mo, na diri mo mga to kay para ipakita sa ako na happy mo. Ana din na siya. Don't bullshit a bullshitter, sis. Ako, well, first of all, this is not your property. Second, tourist spot ni siya, maong tanan welcome. Gibutangan unta ni mong sign sa entrance na di mo pwede diri aron wa mi nanulod. And hello at see. Pag mata kay udto na, taas na kayong adlaw, hagbay rami na ka-move on ni mo, maong pag-move on na pod. Sige, gigutom na ko. Salamat sa ice. Matag 4 nga silupin naman unta imong gipalit. Mas mahal pa imong ice kaysa sa bayad sa iyong CR. Che. Og nibalik na ko sa mong cottage. Butan ko sa butan. Pero, puriyagaba ay jug sulay. Giingnan ako sa Adam nga nakita ko yung ex. Adam. I saw her earlier too. Don't mind her. Let's enjoy. Nisma siya sa kuha. Nangaon mi. Nangaligo. Nihumod ko sa dagat kay panagsara to. Bahala na mga rejuve dira. Wala ko'y labot. Sobra kalingaw na mas nakaila na mo ni Adam ang usagusa. Lamay kay siya tanaon pag mo smile, mo katawa, magbinisaya kay na accent. Baka adik kang dagway. Naglagot lang jud ko kay daghan kay babae sig paduring bayag mga tabili. Kalami manamparos. Pagabi ana nagdaob mi. Char, campfire nang para social sad paminawon gamay. Pabugnaw ra bitaw sa mga lamok. Gifeel na kog maayo ang hangin sa baybay sa dihang niuduol si Adam sa kuha ug nilingkod sa kong tapad. Adam, did you enjoy? Ako, of course. Adam, I'm sorry about her. Ako, don't be. Don't think too much about her. I can handle her, you know. Nagkatawa siya. Adam, I know. I saw how you handled her before. Nangising. Nahilo mi kadyot og taod-taod ni tingog na pud siya. Adam, I like you, Eve. Payom ra ko kay maolo jud gihapon ko Adam, do you like me, Eve? Like lang? Love, bugo. Char. Ako, yes. Nismile siya. Adam, do you see your future with me? Time's up. Pwede im na ng tubig sa dagat? Pangladok lang kayo na hot dan akong laway. Ako, I'm not a fortune teller. Nagkatawa siya. Adam, oh sorry. Ako, yes, I can see my future with you. I can imagine being with you. And now that you're courting me, I just want to let you know that I have this mindset that if I give you the chance to show your love for me, I will look at you and see you as my lifetime partner and not just my temporary man. Nismal siya balig sa shinta. Adam, maybe asking you to be my girlfriend wouldn't sound nice for the both of us. Be my lifetime partner, Eve. July 2019, Adam asked me to be his girlfriend, but he addressed it as his lifetime partner. Kay maora ba ito kung giingon? If you're gonna court someone, think about it first. Don't do it for run. Courting is about commitment. Mga dzay, we should always know the difference between dating and courting. So he asked me to be his girlfriend that night and I said yes.
Ang relasyon ang padugayon mga dzay, dili ang pagpanguyab. Ug nakaila na sad namo ang usag-usa. But I still want to know him more. And in order to do that, kailangan na namong mo commit. Nalipay siya. Samot na ko. Sa makausab, musugal na punta. Ug unta karon swertihon ako. Pag-ugma ana, nibangon ko alas 5 sa buntag para tan-awon ang pagtaas sa adlaw. Tulog pa silang tanan. Taod-taod, naay niabot nga motor. Ang ex na pod ni Adam. Diyos ko Lord, lumsa lang ka ko ni. Dili ko to siya tang tag-iya sa tindahan, inguntong nananggot. Natinga pod gani daw siya kay naam daw unta sa gawas atong lugar ang balay atong baji nya layo-layo pa jud. Pero ngang naabot didto bantay og tindahan. Ay, pahalata kay kadzay. Kalami isulog usako. Hinga ng mga klase mga tao nya ilabay sa dagat. Pagsaka sa adlaw, namangon na sad sila. Namahaw mi kajot og nang hipos na mis among mga gamit. Tent and everything. Sa dihang niduol sa atong ex ni Adam. Ang bayad daw sa cottage. Nagtugo siya managan mi. Gitulon na ako sa iya ang bayad. Samtang kapilo si Adam sa tent nga iyang gitulugan gabi. Lagkit pakagtanaw ang ex niya murag alimatok. Mahay ka? Sorry ka. Og nang lakaw na mi. Si Adam? Grabe ka klingi. Sige tisngi. Gusto siyang holding hands pero na ako nalay mabuhi jud kay singtanon kay kog kamot. Ibalhin man gurong dagat sa akong kamot ay kitaob man. Ulaw jud kaayo swear pero kiber laban ta ani Zay. Napa siya pina. I want to hold these sweaty hands forever. Shoot tabaga kog naong pero lamay jud kay kuya pa no ka jud mga panahon na kay ulaw jud kay Zay. Fast forward, nangabot na mig Davao. Giisa-isa ra mig hatod ni Ran. Kami yang unang gihatod kay kang mama man tong gamit nga among mga gipangdala. Basin mag-rap na sa dis mamag na mga missing. Grabe ba katong baba. 120 per dagan. Pag-abot na mas balay, gipaunag kaligo ni mama si Adam. Kay na ako na may istoryahan duha. Chismos po dis mama mga Zay. Sa iya ko naliwat. Non-verbatim. Mama, unya, isugot na nimo. Ako, mama ba, murag kuan. Mama, o pa nimo gisugot? Ako, gisugot na oy. Mama, 25 na ka ba? Mag-26 na ka sa October. Tagain ako apo. Ako, natug ka ma? Ikaw biya mismo nag-ingon sa kuana, dili isurrender ang bandera ng bataan hantod may kasal. Mama, ningon mo kog mo parking na karon. Ang ako lang ba, kay nagkatigawang ka kada tuig, labi na ko. Kanasa pa man, taka mahatod sa altar nak. Wala na ko mo tubag si mama kay nahuman og kaligo si Adam. Mauto, paggawas niya CR, disulod na din ko kay grabe kay mga interview akong mami Zay, magduduha kag tubag. Fast forward, after atong mga panghitabuan, nag-decide ni Adam to stay sa balay ni mama for 2 weeks pa to get to know each other more. Sa sulod sa 2 weeks, daghan kig nahitabo. Dituan ako nakitaan kung unsa siya masuko, magselos, mga luod and all. Which was new for me. But at least I could have seen the other side of Adam, which made me love him more. Isa ka adlaw ni adto si Ran sa balay, nagdala og ilim nun kauban tong nangayob sa kuha dati na si Nathan. Pero wala ko sugta ka chikboy. Pero puro hangin ang utok. I welcomed him with a hug gihapon kay amigo gihapon after all. I gave them some time to hang out and get to know each other. After nilag inom nang uli ng duha, og nanuktok si Adam sa kong kwarto. I knew it was him kay lahi daway siya manuktok daway manuktok si mama. Si Adam pag manuktok kay murag housekeeping sa hotel. Si mama pag manuktok ha sa silingan o wala mo kay halos maggubo nang sira. Mo to. Pagawas na ako, naglingkod na siya sa sofa. Seryoso kay dagway. Adam, sit. Unsa ko iro? Char. Muto dyan, nilingkod ko sa bangko siyang atbang. Nag-atbangay mi. Di ko angay makulbaan pero nakulbaan ko sa naong niya dyan. Non-verbatim. Ako,
What's up? Adam. So Nathan was your suitor when you were in high school? Ako. Yes. Adam. But you didn't tell me. Ako. I thought that wasn't necessary at all because that was a long time ago. Adam. You hugged him. Ako. Because he's still a friend to me. Adam. In front of me? Straight face. Ako. I'm sorry, I didn't tell you. Niduko ra siya. Ako. Hey, sorry, I swear he's nothing but a friend to me now. Kulbaan jud ko atud say. Adam. You sure? Ako. Of course. Adam. I love you. Trada chay? At saan taman eh? Naglibog ko cheesy bakahan ni Juni siya or wa lang na purga. Ang ending, siya ra po inigakos. Sos name mo, kadaghaglabad, muhumok ra magyapon di ay. Kulbaan ta eh. Ana pa siya. Wala siya nasuko ato kay na-realize daw niyang wa siya sa lugar. So far, mao pa naman to akong nakita saya sa 1 week na mo sa Davao. Si mama sigig pangutana kano sa daw may magpakasal ay kog sarang-sarang ama ha. Boy baya kadayon nga gidala ko ni mog 9 months ay mutian. Fast forward. 1 week bago mo balik og Australia si Adam kay mupundo pa man kog Davao kay ubanan pa nako sa mama kay nagbakasyon pa sa ilang probinsya iyang kauban sa balay. Sa last 1 week, diri nako siya nakit-an kung unsa siya masuko. Gisundo man nilang ran sa balay ug nang hagad sila og lag padada. Birthday sa amigo ni Ran atong college ang adtuan og invite siya, giingna na magdalag kauban kay para mas lingaw. Labilag puro babae ang barkada ni Ran, niya si Don na ang naiuyab ug ako syempre. So the rest were single na. G! Parayon si kinabuhi. So, lipay kami no? Pag-abot na mas venue, ubay-ubay rang tao nangabot mig alas 6 sa gabi dito og manguloy na tanang bisita. Kami na lang nahabilin. Sila Ran, Glay, Lynn, Kate ug Jess. Nanay mga pares. Si Don, sabay lang sa tama, mauto na ngaon sa mikadiyot, tabi-tabi og taod-taod nag-inom na sila. As usual, ako wag gihapon nagpalabi kay Jay, wa pa mo kita sa mga barkada pag mga hubog, manggawa sa mga powers, na anay manalom og bermuda, magpakataka og suka og pangihi, nanay mo humulo sa lapok o ihi sa baka, kay hot spring daw, dilan dyan kumutingog. Giingnan sa nako si Adam na di magpalabig inom kay in case mahubog si Ran, siya mo drive sa sakyanan pa uli. Naminaw ramasad siya. Tunga-tunga sa kagabi, sama sa kong giingon, nangahubog na silang tanan. Ang mga babae knockout na except sa kuaw kang Don og mga laki. Nay isa ka laki na barkada sa amigo ni Ran na kuyo kay dila. Mura jud hilo bitaw seryoso kanang kung sa Tagalog pa kay lain kay tabas og dila. He was talking about sex and stuff in English kay para lagi daw makasabot si Adam. Una, walang kay namo siya gipansin kay syempre hubog og basin ing ato jud siya og batasan. Pero nausab ang atmosphere. Tung gitan-aw man niyang Adam natutok jud kay ba na i-head to foot jud ka na mura kag na ay utang niya. Nawa mabayri niya, sige ngisi niya, sige gihiskot og sex with a stranger. Di si Adam, murag na ko na. Kaingon jud ko atog kung di ni mo hilom ning animala ni patulo jud ako sa iyang tiil sa litson nga nasa mga tubangan. Don. Wala ko ganay sa atmosphere diri bay. Ako. Muli na ta. Isa kay na nato sila glay sa van tara. Mao to giingnan ako sa Adam na ipanakay na ang mga palahubog sa van aron manguli na. Ang last na magikuha kay si Ran. Yang katubad man tong laki na murag pantat naglingkod si Ran, di si Adam ang gipakuha. Abi na kog okay na kay nagsmasmal man tong animal na laki nga murag hak sa lobby og naong nga sig storya ba pero wala ko madunggi kay layo-layo ko gamay. Sos kay imbes na patindugo na ni Adam si Ran, gihapitan man noon niya sumbag tong laki. Di ako no. Dangan-dangan jud kog padulong sa ilaha murag gig baki na haplang laki lagi. Niyawa pa jud makontento sa Adam kay iya pang gipatindog nga gisumbag, grabing kagubot. Nakamatagod ang mga hubog.
Siraan lagi nga nagpatulog-tulog ganina tagbong inulang kang Adam nagiahak na. Adam, you have no rights to disrespect my woman or any girls. Maora na'y nagpahinumduman ako. Giingon ni Adam nas indako kay siyag tingog di siya magpaulang jay ka power. Ang nakaulang ragyod sa iya kay ang mama sa celebrant. Mahadlok si Adam og Pinay nga ginikanan tungod sa mga nakit-an niyang meme sa FB. Mga nagpaulang na lang pod siya. Nangaya migpasaylo tulo ni Don ug Adam syempre sa ginikanan og sa mga tagbalay kay ulaw jud kay to. Wala na daghang excuses na gisulti sa Adam basta kay nagsorry lang. Maayo kay buutan sad kay ang pamilya sa celebrant. Ginampan na sa Adam na may rapod daw nakakitag katapat tong tawhana kay di pod daw to sila ganahan ato. Mao to nang uli mi. Siya ang nag-drive. Balik kami duha ang nasa front seat. Mahadlok ko mangutana sa iya kay magtingog-tingod palagi gihap kong ngipon. Diyos ko Lord, basit ako'y mawuthanos kalagot. Pero taod-taod, siya ra po tingog. Adam, I rarely get mad. I can control my anger all the time. Because my father once said, anger will do no good. But I just couldn't control it earlier. It serves him right. He's a trash, Eve. Wala ko nitingog. Adam, I'm gonna say sorry to you because I know that you were worried about me. But I'm not sorry for him. He got what he deserves. Huwag yapon ko nitingog. Pero siya sigig sorry hantod nang abot mig Davao. Fast forward. After ato, na okay ra sad ming Adam. Wala man siya natatsahan mong okay ra. So mga tong first and last na nakita ako siyang masuko og taman na way libog tawhana, peaceful kinabuhi, maay pagpadako as in. Isa ka adlaw na lang bago mo siya mobalik og Australia. Nagpuyo rami sa balay og nagtanaw na lang mig mga movies nila Jackie Chan og Arnold. I don't know how to pronounce his surname. So fast forward. Pagkaugma, gihatod na naman siyang mama sa airport kay muuli na pod siya dyan. Hugot pa sa ng hugot makagakos, mura magdi na mo balik, magulba man sad ta. Ni amin pod siya kang mama bago nilakaw. Kay may tinahuron tawhan na, oy sayang nga lang jud kay ba kay wa niya maapsi akong amahan. Magkasinabot jud sila ato. Back to basic na sa damusal ni Adam tong nabalik siya Australia. Namingaw dyan ang balay ni mama, oy. After 2 weeks pod, nibalik na pod kog tarlak, kay nibalik na ang mga kauban ni mama sa balay. Dili lalim ang LDR, pero sis, abi na kog mausab si Adam. Abi na kog di mag-work. Pero jay, my Adam did the opposite. Smooth kang dagan sa mong relasyon. Adam made me realize that distance doesn't really matter if you choose to stay loyal, faithful, in love, and sincere. October 2019, niuli kog Davao kay i-celebrate na ko akong 26th birthday with mama kay hangyo niya og wasan ako ma-celebrate akong birthday with her last year. Niuli kog advance og duha ka adlaw kay aron na makapahuway og tabangan si mama mag-grocery for the celebration. That wasn't necessary pero pag si mama nag-ingon ay nagbalibad kay mamuiboy na po siya maglisod siya anak sa ko kay dugay kay ko ni gawas. So my birthday last year was one of the best birthdays I've ever had. Kay one day before my birthday, nibalik si Adam. Ano ba siya busy daw kay siya sa ilang cafe, sa drama. And on my 26th birthday, my most awaited part with Adam just happened. Kung si Taylor Swift pa. He knelt to the ground and pulled out a ring, said, Adam, will you marry me, Eve? Temsa. Akong buhok ay tamaki. Murag kong kahila ko na unsa balipay kay ko na wa na ako kabalo sa akong itubag. Wala ko'y laing nabuhat kundi ang mutando lang. There was when our first kiss happened. Sabagod kay sa balay ato kay kompleto ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Akong duha ka ate, si mama, akong mga barkada, o ang chismos ang silingan ni mama. Tuwag Saudi akong kuya guys, og wala na si papa. Sila ra duha ang absent. But it's okay.
Knowing that I made the right decision, I know that they'll be happy for me too. Nakadesisyon mig mag-civil wedding sa mitong December 2019 para maka-apply siya og TRV para makastay siya og dugay-dugay og legal diri sa Pinas. Kasluno na sad mi simbahan na March 2021 pohon kay birthday na ni Fafa Adam kung ma-okay na ang tanan og unta ma-okay na jud ang tanan. And guys, don't worry, Adam's with me right now. He chose to stay here with me in the Philippines for good. Natagam na siya. Niwala siya Australia 2 days after my birthday pero nibalik na po dahil after 2 weeks diri sa Pilipinas ug diri na jud siya naabtag lockdown. Mama said, I should not surrender my pride hantod why kasal sa simbahan na mahitabo. But sorry ma, we can't wait until next year. You're gonna have your grandson soon. Lipay kay siya pagkabalo ato. I'm preggy for 5 months now. I'm living with Adam here in Davao. Sa balay sa kong kuya since pamay na mo yung diri and I'm still happy being with him. Way na bago. Mas ni sweet ug mas ni caring noon. Nagihapon ang consistency zay. Siya'y galihok karon tanan diri sa among gipuy-an except pagpamilyo og mga sinina namo og usahay kaming duha ang malipi sa balay kay maumong na lang akong matabang jud. Tigluto og laundry iyaha nya manilhig sa tugkaran. Ako na gurang pinakahayahay na asawa nun karon. Mag-away man pero maguli ra gihapon dayon. Taas pud kay siyag pailog oy. Ay si Gandara bugat biya kay niya akong gibit-bit kay na. Awayan ko niya permi karon kay sige ra kog badbad og cellphone which is not good for our baby daw. Maong gipaspasan ko na nag-type as in dinalayan na jud ni. Hagbay naman good na ako tong gi-type ang 1 ug katunga sa 2. And about his background, I forgot to tell you about this, but he owns a cafe in Australia. His parents passed away 6 years ago. Og ang ga-check sa sitwasyon siyang cafe didto kay iyang duha ka manghod na babae og iyang magulang na lalaki ang manager. Katuyang mga maguwang nga lalaki jay isa ra katuig ay agwat nilang Adam, bulag sa asawa na isa ka anak. Basin ganahan mo. PM is the key. Char. And if you're gonna ask me if isa ra ba ang engagement ring ang gihatag ni Adam sa kuha ug katong gigamit niya sa iyang ex, my answer is no. Jay hagbay rang narimata tong singsinga. Si Adam nag-ingon na idispat sa kay maot. Medisi? Dali ra kaayo ang panghitabo mga jay pero knowing each other for years and having the sincerity, consistency, and love between us is already enough to live under the same roof together and be with each other for the rest of our lives. Sikreto? Just balance. Og dili man jud pwede nga wala imperfection nga sa katao no. Ang kang Adam guys kay alingugog kay ang tingog pagmukanta og maras jud siya tuod masayo kay gazumba-zumba man ming duha for our baby. So mao na mga imperfections niya. And yes, finally, we're done with this. I hope that you enjoyed every part of Adam and Eve's love story. It's my pleasure sharing this to all of you. Gusto tamang mga replyan isa-isa sa comment section, pero mangimbarag cellphone si Lolo Adza mga jay. Maura ni awayan na mo jod. Mabalik ako diri pohon pagmuwas na ning among gamay. And don't lose hope mga jay. You'll also find the one for you soon. Basin na delay lang tungod sa COVID, lingaw-lingaw lang sa inyong kaugalingon dira. Basin di ay. Pero bitaw, if you're going to try using dating apps, please be careful kay daghan kay manyak dira jay pag-amping mo ha. And you don't have to look for a foreigner sis. Just always remember that when you're in a relationship with someone, everything should be balanced para mo hangtod, okay? And don't forget to pray for him or her. Ug para sa mga gipangbiyaan, gusto lang nako iingon sa inyo ha na okay rang hilaka ng ex, why sayop ana. Hilaki hantod sa makamatngon kang dili siya worth it. Hilaki hantod sa makamatngon kang muraday siya seahorse. Once is enough mga jay. Tama na ang isa kapasakit. Always remember to love yourself always. I don't know if you still have to hear this from me, but
reopening your doors for those people who hurt you once only delays your healing process. Lisod pero wala ra na kung ikumpara nimo sa kasakit na imong ma-feel kung magstay pa ka og magantos. So please, have the courage to leave and the strength not to look back. Para sa mga mamiya na way saktong rason, you better think about it before you do it or you'll regret it afterwards. Sa ex na kumurag luya o sa ex ni Adam na murag silayon, thank you so much for letting us go. I hope you're both doing great. Goodbye. And to Adam, I don't need to leave a message for you here, but thank you for showing your love and sincerity to me every day. I love you. I love you all from the bottom of our hearts, readers. Thank you for the love and support. God bless you all. Take care always. Stay hydrated, drink your vitamins, and always wear your masks. Most asked question ninyo kay, unsa na dating app sender? Ha, it's Tinder mga dzay. Basta amping-amping na jud mo ha. Daghang salamat mga kachismis. Match made from heaven. Adam and Eve +1 2020. End. So that is our confession for today, guys, entitled Adam and Eve. Thank you so much for listening. Hit the like button and subscribe to our YouTube channel at UCnian Freedom Board. Thank you and God bless you.